Huna-hunaa ang kalibutan nga malinawon kaayo. Walay pag-antos. Daghan kaig pagkaon para sa tanan. Ug walay masakiton. Sa unsang paagi mahimong posible kining nindot nga kaugmaon? Tungod sa gihimo ni Jesus alang kanato. Dunay katuyuan ang iyang pag-anhi sa yuta. Iyang gihatag ang iyang kinabuhi alang niadtong iyang gihigugma. Sa gabi una mamatay si Jesus, siya nagsugo nga hinumduman ang paghalad niya sa iyang kaugalingon. Siya miingon, "Ipadayon ninyo ang pagbuhat niini sa paghandom kanako." Sa anibersaryo sa iyang kamatayon, daghan ang magtigom sa tibuok kalibutan aron tumanon kana nga sugo. Ang mga saksi ni Jehova nangibitar nimo ug sa imong pamilya sa pagtambong sa memoryal sa kamatayon ni Jesus. Niana nga okasyon, imong masabtan kung nganong importante ang iyang pagsakripisyo ug kung sa unsang paagi makabenepisyo ka sa iyang mga saad. Para sa dugang impormasyon sa giingon sa Biblia bahin niini ug sa ubang topiko, adto sa jw.org.